Mayong hapon kaninyong tanan. Ako di ay si Tonyo, membro sa Artistang Mini. Ako nanawagan nga unta makita na makamabdos ani sa akong kauban. Luoy na taon kayo na siya maguluanon kay naong. Gusto pa nagig naong pre. Ha? Gusto pa nagig naong. Dili luoy na kayo bitaw. Kung kinsa man ganito nakaila si pangandi mo nakamabdos. Biyo? Kuan si Dalusoy. Si Dalusoy. Dalusoy kung asa ka man kung kinsa may nakaila taon. Palihog lang ta kog paila ni Dalusoy nga nagbunga di taon lang kinawat-kawat nga kabuang. Ang ginaot ko nga madali ni ba? Ito pre. Luoy ka kayo kay ang iyang andumanan kanir jud taon no. Brief ni Dalusoy. Ayo pre. Ayo. Hmm. Luoy ka kayo. Ay si palagya ko diskarte ani gud. Lain mo gud. Samot ba? Kanawa lang jud taon ninyo. Sig anil siya pero adik yapon ni Madjong. Ayo. Oh? Pre, pre. Ayo pre. Ayo bati mo na gud. Ano man? Muhilag mo lugay. Ako diskarte lagi. Ginagmayo. Ibaw ang bayan na Ako diskarte na. Uyo maghikog na ninyo noon eh. Dili lagi na magikog. Pit maghikog. Kinsa man ganitong nakaila. O kinsa man ganitong manggiluyon di apod. Palihog lang taon po kog abag nga madalig tris up ni Dalusoy. Okay, saan man yun nagbunga jud oh. Pila ni kabuhan di ay Hitman sana. itmas Oh, na. gamay na lagkuhang para musudlot na. Oo. Tao na. Luoy taon ganitong kauban no. Luoy kay naong Baragyal Moranas. Awan ninyo. Diyan magmaayon mo pre. Luoy taga kuan ni ba? Kinsay naka. Di mo kuan ninyo, maghikog ni ni. ron ba? Dili na magikog. Maghikog. Ala palag ang diskarte Oh, ni. lagi maluoy lang ko ba? Luoy mo kuan ni god. Oo, mas labaw na sad ko. Oo. Kinsa man ganito. Kato mga magluyon diya nga taga barangay. Panganak kaninya po naod lang ta nga naapo mo ikahatag ba. Kay asam jini padong musudlot man jini bata. Sila buyag. No. No. Luya kayo. Tabangi po taon ninyo siya. Nakakaon na ba rin siya pre sa paniudto pa? Kakaon na. O ba? Tulor ka kutsara. Ano man? Kumiga na kaon. Masad no? Luoy kay niligi siya lagi sige nuktok hindi Di pagitag daluso. na lugawan mo. Ha? Lugawan. Di siya magkaglugaw po. Ah. Kay lata ra. No, doon sandig ni taon. Ah, yun sa ang tani. Tabangi taon minin niya. Doon niya ha. Oo. Pasulti ha pre kung Unsa may kasulti nimo niya? Oh, Ni Dalusoy. Tawa, igor siya maglingo-lingo. ano? Kapit ni siya nabuang. Ayo pre. Ha? Ano Ano man? mo sa iduot ang tao? Dili wala giduot na eh. Problema gyud na kuan gyud sila na tawag na Hinaot lang taba nga. na-depress gyud Makita am dyan tibo kalibutan ang iyang sitwasyon. sitwasyon karon. Bisag GCash lang. 09122567891. Butang ilag kuan. Sawi sa pag-ibig. Mapunta dyan na niya. Kinsa man ang number pre? Ya atak mo. Iyahan na. Ah, yahan na. Oo. Mao ba? Luoy kay naong jud. Kinsa to mga adunahan di sa gawas katong mga OFW. Tabangi taon yun ninyo. Luoy kay naong. Bati ni gignaw. Ito. Bati pa, nakiwasan pagkabati. Ha! Tay. Ha? Luoy kayo jud. Kamu diha mga silingan. Kung mga anak na magani ni, lampin, diapir, mga kanang gatas, o kanang mga tiki-tiki. Iinom mas bata, luwam gini kuan, gibiyaan mo sa nakapamabdos. Oo ba? Kinsa man pa imo sa tiki-tiki? Ang bata, ayaw ni siya kay tanduay man eh. Sa Tingog lagi. Dungay ta kayo. bitaw sad. Ito? Ya. Natunta na imo tabangan ni. Ha? Natunta na imo tabangan. Ayaw dagan. Ang nakanungog. Mga DSWD katong mga public servants siya nga angay jud mo tabang sa mga naglisod. Unaha jud taon ni oh. Oo. Terus loya jud ta kahintang ultimo pante ni wa jud ni pante. Ayun di katawa. Badung. Mana? Mana? Mana jo? Ay,